Servisyo Angel Radio. Patro Edgar Perolino sa iyahang balita karong nga buntag mga kaigsonan. Lantanta ang iyahang mga nahipusab nga mga balita karong buntaga. Kay nindot ni mga kaigsonan kay umahitabo ni doon na police station ang Barangay Tablon. Angelet, siya mo ka report, go ahead. Ilan taon nga mahatagan sa hingpit nga seguridad sa kahusay ug kalinaw sa Barangay Tablon ning syudad. Kini human ang konseho sa sesyon kagahapon nga gidumala ni Vice Mayor Bebot Rodriguez misagop og resolusyon nga nag-aprobar sa ilang resolusyon nga naghatag katungod ni Kapitan Romeo Bacaro pagpirma sa deed of donation sa luting pinag-iyahan sa barangay nga nahimutang sa Purok 1 aron idonar ngadto sa Philippine National Police kon PNP. Nasayran nga ang maong lote nga adunay gilapdong 500 square meter gilarawan tukuron sa police station aron gamiton sa pagmonitor og sa pagmaintenar sa kahusay ug kalinaw sa Tablon og sa kasikbit nga dapit. Ang resolusyon nga gisagop sa konseho alang sa maong katuyuan gipaluyuhan sa komite sa Barangay Affairs ubos ni Konsehal Marlo Tabak og komite sa pamalaod og reglamento ubos ni Konsehal Ed Cabanlas. Kini nga balita atod kaninyo gikan sa Perolino Marketing nga may tigama sa sukang pinasarap ni Biboy. Gikan diri sa tulo lokasyon. Ako si numero 4 Angel Edgar Perolino para sa Angel Eye, Tanang Bayan sa Angel News Patro Report.